Hi guys, mayong hapon. So maghimo ko diri og double purpose guys. Double purpose na siya, pwede sa buwak, pwede sa tao. So mo na siya magkubkub ta para iubdok na natong kuan og sa dihay ni harang nako kay ingon akong igsoon nga dili ko pwede butangan dira kay mupiot ko na agyanan dyan supak ko kay okay ra lagi na siya sa butangan din na kay gawas naman na sa semento. Tanawa akong alaga. Papansin siya nya kay busy man ko dito nako siya mapansin kay busy man kay kustanan dia sige kubkub diha kay ako man ang paubdak na dihang haligi ng kuan atong himuong kuan bangko. So mo na siya guys, kani si Janghong gimo guys, pwede ni siya lingkuran, pwede po ni siya butang agbuwak. So mo na siya gitawag og double purpose kay pwede man na siya lingkuranan, pwede po na siya butangan agbuwak. Pero ang purpose jud na ana usara jud butangan og buwak. Pero guay lami og di ko ganahan, himo na lang pong lingkuranan. Kaya pwede raman siya lingkuran. Mo na yung giingon niya, double purpose. So maura na siya kahabugon. Ug ari na punta sa pikas para ma-balance siya. Usa dihang di man ko ani makontento guys. So ako na siyang sukdon. Para mo balance siya. Di ba? Na jud tay tip measure para measure na to kung balance bang iyang katas-on. Kinahanglan man siya balance guys, di man siya pwedeng maghiwi-hiwi in taon na din nga kuan. Kinahanglan parehas sila katas-on. Ug niduol na si mama kay nananghid siya nga mo cluster kuno sidya mo tambong siya sa cluster. Ug wa pa jud gyapon matupong guys, kinahanglan pa jud siya palawman gamay lang pud ang ipalawm niya para mo balance na silang duha kay arong pareha na sila katas-on. Dapat man siyang pantay kay lain ang pagtan-awon og dili pantay og dili ko mag-measure kay horang estimate di man jud ko ka estimate og tarong. So mo jud na nga gi-measure jud na nako sidya para tupong kay tanan. Di ba mura jud kog correct ana, mura jud kog correct nga mura kog panday nga nag-measure. So okay na siya guys, ato nang ipatong ang lamping. So mo na siya lamping. Ato na siyang ipatong unya ato sa nang sapsapan ang likod anak niya. Kay kinahanglan ang likod nga anak niya muhaom sa poste. So ato na siyang gibadlisan kay arong naatay guide para maglaplap anang kuan. Maglaplap. Magsapsap di ay. Magsapsap yan. Lain na ito maglaplapan. Magsapsap di ay sapsapan. So mo na siya guys, ang kanang gisapsapan ho guys, mo na siya muhaom sa poste para iniglansang dili na siya maghiwi-hiwi guys, para pantay iyang paglansang. So na kinahanglan jud siyang kanang kuanon ipantay ang pagsapsap ni Jack kay arong muhaom si Jack sa poste. So okay na siya guys, ato na siyang lansangan guys, lansang to the max na taana. Ang problema guys sa dihang ni bawg ang lansang guys kay pirsang gahiad jud intaw ng kanang lampinga kay lubi man guna siya guys. So kinagahian ka sa tanan na di jud kaya sa lansang mubawg jud si in town sa kagahi. So ato po nang gabsan ang dihang tumuya guys, gabsan siya guys para mo tupong. Day 2. So maglansang na taan ni pikas tumoy guys, ato ni siyang lansangan kay para dili matagak ang buwak or dili ni siya matagak nga lamping. So ato na siyang lansangan din hingdapita kana ra jud siya humok lansangan ang didto pikas pero sanggahi jud di jud siya makaya
kay ang lansang mubawog pero lansangan gyapon na siya utro kay basig madana di ay kinagahian jud siya guys kay dapit man guna sa punuan siguro na siya. So di jud magsilbi guys, mubawog jud ang lansang. So basta di magsilbi, di na lang na siya lansangan nato. Kay di man jud siya mo kuan. Pero ang luyo nga na, ang kilid nga na murag na siya lansangan kay bangilan na lang naho para dili siya mohagbong. So anhan ho ilansang sa kahoy. Tapos bangil nga ng lamping para dili mohagbong ang lamping. So ato na siyang butang agbuwak guys. Tan-awon nato og nindot ba siya tan-awon. Og okay ra ba siya danhang dapita. Kay kung dili siya okay, lingkuran na lamang na siya. Pero di pud pwede sa lingkuran og daghan kung murag mabali pud siguro ng lampingan na. Kay wa may suporta sa tunga pod. So para buwak ra jud na siya guys. Dito siya pwede lingkuran kay basig mabali na. Sus Ginoo ko mahagba bajag ka nang mulingkod nga na. Kay lamping ra badya na, di badya na si Zakuan katong lamping ka ng kahoy. Lamping rin taw na si Zaka nang kinuha sa lubi bitaw sa kilid kay ang lubi gabson man ang lubi. Diyan na siya, ipawpaw na siya, mo na siya lamping sa kilid. So, di na siya pwede lingkuran. Kaya nipis naman po na siya. Diyan rin bukat mo lingkod nga na natuwad siya siya. ACS Manufacturing Corporation, Ang nahumay na. world-class quality. And championship power with XP technology. Pero, kung sa lingkod na, more bayloon ko siya. Tribar Blue, hindi lang puti, islang puti. Pag nilabas sa Tribar Blue, ang kulit damit ay Kira ka na, puro na lang po ano, di na pila na green. Mura magway lang og na green. Or bayloon, kanang green may dito, kanang mga puwa may dire. Bayloon ho be. Tadan! Okay na siya. It's done! Poured over ice. There's nothing like this. Strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish. So, maura na siya guys. It's done. Thank you for watching guys. Bye! Ingat!